word I speak before you make me feel. I thought the love I lay for you will see no ending. Well, if you look into my eyes, then you should know, wow, wow, that there is nothing here to doubt, nothing to fear. Wow. Lay your questions down. Yun guys, so ang sa tuyang luto niyan ay linupak. Ayan, so sa Tagalog linupak, ligdi sa tuya sa Bicol, linubak. Ayan, so kaya syempre kaya naman, kaya po anta dyan guys, so batag, ito so tigsap na tayo, so batag, buda. Muli guys, kung aram pa rin doon ni guys, so anong apod tabi kayo na sendo? Ayan, so ligdi sa muya ang apod kayo ni hatlo. So halo pang lukluk sa ano, sa lubang. Ayan, so hanapon ta guys, so lubang digdi ta haloy na kayo hindi nagagamit. Ayan, so yaon lang ito sa gilid. Ako na nga ni guys, oh. Ayan, so initabian sa tuyang lubang. Ayan, so digdi ta guys, lalaag so sa tuyang batag. Tapos, darang tani liman. Ayan, darang tani. Ay. Ayan. Ayan, so hugasan ta kay Pai. Ayan, si Pai. Oh, yan ang hatlo. Ano nang kada kulang Tapos, hindi man tabi ang lubang. So, ilalag tatabi dyan sa batag. Tapos, yan, lulupakon ta. Siguro na makita guys na binakal na mga pangsahog. Ayan, kung sumakwa pa lang kita kay Lokadon. Ayan, kita guys na cowbell, yan, condensed milk. Yan, dua. Tapos, syempre, kita yung vanilya. May vanilya kita guys. Udah, iba naman kita guys naman eh. Ayan, so, ihalo tayo ng paglubak ta. Wala talato na lang maluto sa tuyang tigsap ng batag. Ay, tigsap na ni Bruno. Bruno Mars! Si Bruno Mars. Dila ka pa, buboy. Ayan, so, hali lang kami dumaan sa bulod. Ayan, natigsap na tayo sa batag. Ayan, so, wala talato na guys. Tatot, malubak na kita. Pwede ka sa paglubak kung paano talaga paglubak rin sa Bicol. Luto na tayo so, sa tuyang batag. Ayan. Pwede nang ubakan tatawad paglipot. Yun na yan, lulupakon ta na hindi sa lubangan. Ayos na Pai? Luto na. Now, so igwa na kita digdi guys na ayan, so ining Lokadon. Ayan, so tulong pidasong Lokadon ini ta pagkudkudon ta na. Igwa man kita digdi guys na asukar. Ayan, so igwa na kitang asukar. Ang inutong ta lupakon iyan na mani. Panakalwagan mo naman si Kuya. Lokadon. Dahil mo ito. Di ba? Tara. Alright. Hawa. Utong video mo. Oo. Yan. Ang yun na. This is a day.
Masirang. Masarap na naman. So, hindi ba ano? Yan ang pagkano. Yan ang bisalo. Ah. Ito ba? Boy, kami boy. Buboy! Mali na boy. Nanchabog kita. Sana kita ng lino spot.